Kita nagdughang kasandigan. Pero di na ko ni-offer akong dughan sing kay may gitagan-an ako aning pasandigon. Padiha binggoy ay nabuang. Tiguang na ko'y apil-apil man ko ni mo anay mo kabuang diha. Bitaw sing balik-balik ka na tong atong amo ba? Si Dong Ramel ug si Dahlia. Kani adto atong masaksihan ang ilang kainit sa pagminahalay nilang duha. Ang kainit silang gugma sa usag-usa. Unya sa kalit lang, gitay-og sa kusugahampak sa kapalaran. Si Ma'am Carmi magginakaingon ini goy ba? Ako goy, mituo magyud ko goy ba nga bisag gamay wa gyud makasa si Dahlia. Bitaw sing oy. Kinsam sang banahang dili masuko ana. Grabe ang gibati ni Dong Ramil nga kasilag ni Dahlia. Ispukin mo yan? Nakita sa iyang duha ka mata nga si Dahlia gigakus kuno sa iyang kabit diha sa kama. Kinsa man kang banahaan ng di bation og kasilag og kahiubos og pagdumot. Mao kinsam sang gambanahang di mga bubuan na sing. Mao dili ta kabasol ni Dong Ramil nga gibati grabing kasilag ni Dahlia oy. Unya be, planted raman tong tanan. Hinimo-himo raman to ni Ma'am Carmi. Hindi ko mutuo bang makahimos Dahlia og binuang itong Ramil ba? Planted bitaw. Mo nay pagaingnos panultihon sing nga kun unsay iyang gipugas, mauy iyang anihon. Kay bisag ako sing di ko mutuo sing nga makahimo si Dahlia ana oy. Butang-butang na tong tanan. Pero sing, mulutaw ra gihapon kamatuoran sing. Mulutaw ang tinuon nga panghitabo. Ginaingon sing sa drama sa radyo. Tan-awa niya sing. Moabot uni ang hampak sa katarungan. Kana si Ma'am Carmi. Kanang alingisig kayo. Gabahan na sing. Magsugpay na galublaks. Awan niya. Minggoy, ambot nimo. Seryosong panagsulti ni maglasagtag binuan da. Mag-i-eri ko sa kong trabaho. Kaya ka na, oy. Sing! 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 Bakan ako, Sing! Ikaw! I've been away Ayo. for a while now. Ayo. Got me feeling like a child now. 'Cause every time I see you by my face, Day, may getting nasa. tingles in a silly place. Naghilag man lagi ka. It starts in my toes and I Day, crinkle Judy. my nose. Ikay am-am sa imong amiga, ha? Goes out. May buhaton sa ako. Naku kay ni problema. Sige, biyaan taon na mo, ha? Mag-andam sa kung mas not ninyo. Dahlia, tabi na. Mag-ilis pa sa ko, kay pamilaw na ako. Ingit kaya pag-isol ko. Ano man ka? Sorry kayo, ha? Magkaroon ako nakabisita ni mo. Kung saan man gud nga, nabisi ko papangitag laing Pinoy-anan. Kalooy sa Dios, paghapon ko kapangita. Ngano naghilak man ka? Dili na asawa ni Ramil ang akong papel din hiyads. Unsay dili good? Kinasal baya mo. Legal baya to ang inyong pagpakasal, ha? Di ba nagplano pa manggani mo nga magpatibawas mo sa simbahan para na ipanalangin sa Santa Iglesia? Human sa nahitabo, Judy. Imposible nang magpakasal na ako si Ramil sa simbahan. Kung kamamatunan ko ni Ramil nga wa ko makasa, unaog ko ining baya. Og dili na magpakita bisan kanisa. Tanan, ato lang ta mag-istoryahan sa servants quarter, ha? Nakonsensya day ang pundatan, babes. Kaya wala naman din yung mga gamit. Kaya naman ipamalin sa servants quarter. Abi ko pagpaga lang gihapon siya gnaw. Kung ingon ini ang imong sitwasyon din, Hiyads, nganong dili naman lang ka mo pahawa? Dili, yads. Unya na ko pahawa din hibaya. Kung kapamatudan ko kang Ramil nga wa ko makasa. Limliwan ko una ang akong pagkatao, Judy. Una ko mo palayo kang Ramil. Yads, mabdus man ka. Basin unyag, unsay mahitabo nimo ug sa imong gisabak. Di na, yads.
Remember, sa nahitabo sa first baby ninyo ni Ramil. Dili na to mahitabo, Yads. Dili ko natugutan nga makahimog kadaot si Mrs. Mercader sa akong bata nga niya sa akong sabakay. Unya, kung matingawd ang imong gikahadlukan, nga dili mo tuo si Ramil nga siya ang amahan sa imong gisabak. Sayo na ang pagmatuod nga siya ang amahan ni Yads. Pinaagi sa DNA test. Usa sa katarungan ko nga nung kinahanglang makigbisog ko, Judy. Kining akong anak. Dili mahimong mataw siya sa kalibutan ng way amahan. Di ko gusto nga masinati niya ang amo na sinati ka ni Anthony Dong Leo. Nga mga anak ni sa liking kawayan. Tungod kay waming nahan. Di ko gusto yan. Natawag anak sa liking kapayan ang akong anak. Tungod lang kay way amahan. Mong kinahanglan kong makigbisong, Judy. Kinahanglan magpabilin ko din eh. Himuon kong inspirasyon ang akong anak sa akong kinabuhi. Kung kinahanglan makigbisog ko, magpakabuhi ko yan. Alang sa katarungan sa akong anak. Kato ba sang lalaki nga gigamit ni Ma'am Carmi, oy? Makonsensya unta na siya. Mayon tag makikita siya ni Ramil aron mutugaan lang sa tinuod. Dili nang mahitabo, Judy. Dako tingali ang gibayad ni Ma'am Carmi sa maong tao. Maong gibaliwa niya ang iyang konsensya. Kung mag-ingon anak na gani ang tao, Judy, klaro na kaayo nga wa na gyud siya konsensya. Babes, nagigsulti ko nimo. I'm sorry. Nasa man ka? I'm sorry, nakalitan ako. Manukmon man ka, oy. Pulin, mahimo ba? Ayaw ko sampita o bibs. Wata sa tubangan ni Lea. Murag, manglimbawat akong balibog, tawagon ko ni mo bibs. Unsaon man pagka-affected sa atong drama, ha? Kung dili na to i-career ang atong pagpakaaron ingon. Basta, ayaw lang mong tawaga o bibs. Unya lang ka mo tawag na ako bibs o naata sa tubangan ni Lea. Palihog ko balik na akong mga sinina sa closet. Ha? Nga na naman, Sam? Ato magkatapos stay sa amo. Ha? Nausab na akong una-una. Sugdan na lang nato karon mismo dayon ang atong pagpakaron ingnon. Sugdan nato karon dayon mismo ang pagguba sa dughan ni Lea. Are you sure? Ano na ko puyo sa inyo? Tinagin mismo sa inyo kwarto? Ha? What? Ano na ko puyo sa Ramil? Oh! Wow! Sige na, ato na ipamalig sa closet ang akong mga sinina. Yes, babes. Ako na lang sa diya itong kuhaon ng akong mga gamit dito sa guest room. Ibalin ako din sa imong room. Ha? Okay, bahala. Araw na ako sa teres. Ha? Ang makasasa ng asawa ug si Judy gibisitahan day siya sa iyang amiga. Nahibaw ko naadapig sa kundatan si Judy. Magsugod ang kalbaryo mo ning adlaw, Lea. Ayaw na lagi ka Yads. Nahibaw ko nga naghibiling patang paglaom. Babes, tinud-o na lang gud ni nato. Ba't di kayo magpakaaron ning nun? Uy, kuwang sa challenge. Pulin, gusto na, okay? Hoy! Ayaw pagpatagag pasangan kay waka ni Gadensya! Mulutaw na gihapon ang kamatuoran, Pulin. Matribo ka ron gihapon ang inyong kadautan!
Kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan, na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini, kay usara ang atong kalibutan. Apa